Mga kabukid, di ata karon tagaan po na ito gamay higayon nga ito ang lawas nila na kung dili puro kayod lapoy ato ang kumbatihon mga kabukid usahay ato pang i-relax ginagmay itong kagulingan chat tagagmayng hard pero di palabi ginagmay lang mga kabukid kauban na diri asi kagawa digoy kay kami man na rin nakasabot kaming tulo ni Emilio yan sumsum diri ag jutay nga sobra sa kasalan sa iyang anak mo ni among gi kalingawan o sumsum bukid. Sa tanto na mong pagsyat-syat diri mga kabukid nakakita man kog baktin diri ani kagawa digoy nakanahuna man ko nga ahong alimahan diri ang usar diri ang mga kabukid aron natay lawgang baboy buhon. Madara si Idol Bato. Yan. Nahimo na nga Idol Kagawad digoy. Oh. Maragod to mga kabukid wa man gud tay laing lingaw ka mga kabukid di kauban na mo iyang anak ni Kagawad digoy at si Janjan. Yan mga kabukid. Ano ba na enjoy lang. Yan. Nila na sa mga batan o na chill lang ta mga kabukid yan. Daghang salamat sa inyong suporta mga kabukid. Bye bye guys and God bless.